dito sa Idol Boss ko na din ginagyan, no? Gamay diri nga rough road. Trail ta gamay lang. Pasensya sa camera ko, gauyog-uyog. Road kita. Gamay malanig siya kayo sa unhan na daling. Ara nga simento naman. Yay. Ang trail. Yugid. Baka ta kamera ng XLR Ari na. Tapos ng rough road. Oo. Doon talaga sa nagay sa una may nag-aagid yun. Kaya tawa bala magtimbang tubo. Ha? Ako na mo man, wala ko kadto sa mga makinang ana, mga bantod. Oo. Ay gago. Arang simburyo, videoan ko anay. Amo na no. Approaching sa ginatawag nilang simburyo. Kaagi ko di agi isa lang ako. Hapon lang galing. Kung siyang Simburyo sa may Barangay Rosario. Ano mga arkila ta baruto, masakay sa baruto. Delikado. Silayan. Ang silayan Katamis. Nag-lock mo? Ang kulay mo kay kana nasandan kanini. Ano? May napatik-patik ta mo. Manan to ah. Dumay nugo pumulito to. Pula. Mami no. Wala ako din ipon. Ay, may klase ang subok ay. Imbuyan na diyo mo ta. Imbuyan na diyo nga. Imbuyan gina diyo nga.
na tala tong artista. Hmm. Kapalis fund. Fund pa kita. Fund. Tamo dari sang koy. Mas, law ka na. Magpuli na saya. Magkano na nga, magubon. Ayun, kala ka ba? Ito sa ondo, kapag siguro.